Nakadawat og 80 ka fiberglass motor bangkas ang mga mangingisda sa dakbayan sa Dumaguete. Gipang-apod-apod kini sa lokal na kagamhanan sa syudad kauban ang dole sa napulog duha ka Fisher Folk Association dinhi aron matabangan ang mga mangingisda sa ilahang pagpanginabuhi. Nahitabo ang turnover sa mga 5 motor bangkas sa may Pantawan area sa Rizal Boulevard. Mato ni Mayor Felipe Remolyo, maigo ang tulo ka tawo sa usa ka bangka ug kung ihapon tanan, adunay 240 ka mangingisda ang makasakay sa 80 ka motor bangka. Gisiguro sa lokal na kagamhanan na ang kaning mga bangka ligon ug makalahutay og taas na panahon. Gihagit sab sa lokal na kagamhanan ang mga mangingisda na ampingan nila ang mga motor bangka. I would like to thank Dole kay hasta ang makina appeal. I hope nga ampingan ni og maayo sa ato ang mga association. With them, I know kay fishermen daan sila, kabalugod sila unsaon paggalam. Alang sa maayong balita sa Negros Oriental, ako si Ray Anthony Lamotan.